Kapitang Inteng! Ay unayin tikas to ngay may pagpabuya iti social media. Nagalas! Ay, win nga raud. Ay, Sapay ado nga agtutubo ita tinaesem nga agbuy-buya kadagiti silpon da. ura pa'y dagiti nataengan. Kas kuma iti dadya pari badong. Ay, saan na balimot kit di akon ni Pari Badong? Tanasawaanan. Ngam no kadagiti agtutubo, anagduduma ti buy-buyaan da. Ay, saan kumamutin na? Ay, ura dagiti adda asawa na. San arumbang tikas ta buy-buyaan da tamadi. Ay, agyabanak. Tay may ka dito balay, kwarog. Andan to kadwak nga agbuya no madamdama. Guray ka. Anya nga minti ko na mabuyain tayo, ha? Basta buyaim tulatan ako, kwarog. Excited ka. Anya nga taday ta? Rumuara kon Badong. na- Balom to siguro no sumangputa. Nagparta ka. Ay, wala tuyang. Tadamat aramidin may kinikwarog ita. Sige, Kwarog. Dito'y kapayayan ni Tatam Abadong. Panawan kayo, pay, ah. Sige lang, nanatuyang. Nak-nak. Kagawad kwa nang. Apay, anyat gatangam kwaraw. Arak. Anya, uminom kay tara kasiksikalaan. Ha? Man ano? Naggapuam aya itay. Nagkapuang kay balay datata ba daw ang kagawad? Anya mo tinaramid mo ijay ngay. Secret. Mutuyin ti may sabi laog. Tarugya kung ti uminom kagawad. Ay na, sa anak ngagpainom ita diti tersenak. No kaya mau, yawid mo lang ang tiarak tay ijay balay mau ti paginumam. Kisman pa'y tuyang. My love. Ay! Sinalbag kalaklakayan. Na! Day talat pagalistuam, laklakayan ka lang harudan. Kiljoy ka matabagpagitan. Maturog kakit day. Na! Jak kayak ti masinga. Nabanugak ka nagmalmalam. Anya? Ay, salbag kiti kasaw. Rabi mo gaya man. Jak pa'y mo tala makaturaw. Kanayon mo tala kasla makit-kitak tay nabuya may kinitata ba daw. ay. Mandi na ito yan ah. Ituloy ko lang yung tiyaginaw. Di orek pat-pat nagak nga uminaw. Anya day. Tatataw lang ti asaw. Ay, inak man kitain mo sino ti tataulan na. Ang mga no balasang day ta. Sayang no jak makita. Ano ba yun eh? Jak matun malukatan diri daw ti balay ka. Kugtarak man lang na... Ang kalintay? Anya tararamidem dito iti kastoy nga oras ti rabi ay. Ha? Agtagtagay na pa kaday? Ha? Ay, san? Ada ka dito balay mi kani antem. Ha? Apay, naggapuam kan papanam kumaaya ita arabi ay. Ay, ang pag-arop ko no dito iti balay ka. Ang kinugtara ko na ti ruangan tadimot malukatan. Ay nainteng. Itapay ang nasursuro ni Kwarog ti uminom iti arak. Kat sigud mat asaan. Mas dawa. Itatalo makayit. Agarami din iti kalukuan. Tinasaya at bagbagaam ni Kwarog. Saan anasayati kas di apa nagbarbartek na. Sapay rumwar ngagmaymay sa. Mapan agpagnapag na. Ay, amangan no makasabat ka dagiti meron. Ay, delikado no may rubo. Bayan, kasaritak to. Inton maminsan.
Nakwanang, nanatuyang. Labsan kayo pa dito'y tersina Nay, sa dino ti papanam, Kwarog. Diya balayaw, nanatuyang. Adda ka di dyan ni Tata ba daw? Adda, urayan na ka, itay pailaw. Yes! Sige, inakaon! Sigay! Marituyang. Mm. Pasaray makitak mo ni Kwarog nga agturong dita balayo ken ni Kabadaong. Anyat araramiden na dita aya. Jakman amaw, Mare. Saan mo't nga ibaga ni Badong kanyak no niya ter aramiden day jay balay. Awan mo't ti makitak nga inaramid da. Wow! Nagpintasan, nagsiksya balasang Tata ba daw? Ay, agur-uray nga ta iti pagluganan na. Ay, wala niya. Ay, dito'y kalaeng akwaraw. Tasyak ti umasidag. Makiam-am mo akin kwa na. Ay, sana. Adamot na nasawam. Siyak tabaruak pa Ipabigay mo mutin kanya kun kwaraw. Talaklakayak ngam itisi ka. Anya? Napiyakin ka. Taub-ubing ka pa'y kwaraw. At dan tumot lati masaraka masabalay ang napimpinta sa balasang. Anya mo tang. Sige. Kukwayo lang aruday. Bumiro kaklangan iti sa balay. Kasta sakbay nga umasidigak. Agsarmingak mampaykan ka kwaraw ka pa. Ha? Ay na. Mayat ka di mo't laing tibis nga ikaw Itay pa'y ngururayat ni Tata Badong dito waiting shade. Ay, in-date nan sa mutan ti balasang ang nakita mi tay. Diyak kaya takitaan. Masurunak lang. Kwarog! Kwarog! Ay, kwarog! Ay, pangasim! Ha? Kadwain nak, agawid tan, narigatan, ang mga nusubyan nakpayday niya. Ha? Anya tinapasama ka ta kayaw? Adamat tandwa abukol di tamuging yaw. Ay, jak impagaraw, nga damat gayam nobyo na. Ha? Na nagsakit ni muging ko kinarati na. Yay. Ay, just kiki, diti kastoy abiyag. Agiyaman ak, tasana siya. Padlaw ko kat kanayon kayo nga agkuy-kuyog ko ni Pari Badong. Angkal. Anya tinapasamak itimuging ni Pari Badong tadamat tendua abukol. Basol na lang Nagkunang amin nga agarumpay lang. Kat adala nga rodan ni Tuyang nga asawa na. Agar-aram ni Pari Badong iti balasan. Gusto kayo angkal? Iso nga iti nakita tinobyo tinaram na balasang. Kinarati na mutin ni Tata Badang. Goodness. Di pa ilang amin napnak ni Pari Badong. Ay, kung kuna na Ay, salamat. Imperson ti dua abukol itimuging ka, Tuyang. Ay, pagyamanak. Ay, sige, Tuyang. Ginanaak pa dito'y balay. Nasakit at talaga ti ulo kay Nanyakat ngamin at inararamid mo. Ha? Ay, Sige, panawan kan. ayos. Awagak manin ni Kwaraw. Taulitin mi manin ti agbuya iti pagaayat mi abuy-buyaay. Ay, Miss Maganda. Di nak manawagan iti Mace, tamadurmo naklaan Kwarog. Anyat gata nga maya. Sika. Na. Sika ko man umabalain, Miss. Pwede ba? Ay salbag ka Kwarog. Anyat sumsumrak dita panunot mau. Ay panawan nak maditaw. Ay, arakupon ka mampay, Miss Maganda. Ay! Tulong! Apay nga ta nagbayag ni Kwarog nga umay ditaw. Ilukat ko kiteng ti pagbuyaan. Tarogya kung tagbuya. Enjoy lang badang. Dita. Ayos. Ay, jakman ki di bulbulyam tapno dita mga igam. Adaitan. Uminumak man ki di ti arak. Kabayatan ti panagbuyak. Oy, aday. Tapod no gayam ti atap ko, Ito yan, nagsubli ka da, Gaus. Wan! Takay
kayat ko aduktalan no niya aramidin nyo dito'y balay ka ni Kwaraw. Anya? Ha? Yan nantay wasay. Ay, Sa wasayak man langan de tapagboy-boyan nyo kindi Kwaraw. Ay, sana! Ay, saan to yan? Binastos na ni Kwaraw, Kapitan. Iso nga idarom ko. Ay niya dahil ang mapaspasama ka na kayo, Kwaraw. Nagpadaan yung mutin ka ni Pari Badong. Kuha kami ng... Kahit tatimaan alay o tika na nyo apa nagbuy-buya ka ni Pari Badong. Doon niya kami ti buy-buyaan nyo. Asaan nga no? Iso akas ta. Kuha kami ini. Pilpilitan nak ni Tata Badong agbuya. Ay, laklakayan mo't dahil dyan mahilig itikas ta. Napakawa naman apo na gito. Tadida mo aramidin na. Pagbaybayanan na ka ni kagawad ko na para itipan nakaariglo ti kasom. Mano-kano nga iti multa kanggal. Pagmultahan nakakano iti 2,000 a pisos. Anya? Pangalangay iti kas na kwarta anggal. Ay, noawan, ikasar mo nga ruden. Tapno malpasan ti amin para kada kayo. Tapno mga sawakan. Diyak kaya tangkal. Diyak kaya. Saan ko nga ayatan ni Nana Kwanang? Nabartagak lang amin ni Day. Talungal daw lang ang tinabatay. Da kayo umut ka ni Kwarog ti sumarono apa ayabak. Iji barangay hall. Kagawad ko anak. Wala, Kapitan. Takayat ko pagmultaan iti dakkel ni Kwaraw. No bilang tasaan ang mabayadan ni Kwaraw, di kaya't mo amulta na. Mabalin siguro, no ibagaklatan nga agasawa kayo. Tapno awanan ti parikot. Anya, ay isan matakas ta, Kapitan. Diyak kayat. Tapno mom, idi pa'y lakumaan na kiasawa no talaga kayat ko ti makiasawa. Aya! Nakapanunot akmatan, Kapitan. Iso nga da kita dito Kanya ti bagam kagawad ko anak. Tanasa pa ka nga imay dito ibalay may kanibanang. Ibabawi kitan ti darom ko kontra kan ni Kwaraw, Kapitan. Pakawan kon. Ay, makamon niya po Diyos kan kuana. Kitagyaman ak no kasta ti pangendag mo kagawad. Di balita bagbaga akto ni Kwarog. Ay, rumbang laang Kapitan. Tano aramidan ng tupay ay talagang ay darom kon. Mala, bagbaga akto ni Kwarog. Ken uray da dya Pari Badong asungsong. Nagasat ka Kwarog. Tay babawi ni kagawad ko nang tidarom na kontraken ka. Anggal. Iswa pangasim, tay sardeng yun ka ni Pari Badong. Tagbuy-buya iti saan anasaya at apabuya. Likli ka mong timapan ni Jibalay da. May saka pa imot atanod. Ken baro. Ay napyan ni Pari Badong tada asawa na. Wanang gail. Ni Tata Badong ngamin. Manipod ita. Likli ka mong ni Pari Badong. Tapno di nakairubaw. Pangasim tay sardeng mong tikastangar aramid ng paray. Saan anasaya at timapanyuboy-buyaan? Napya ko maano si kalang timang buya. Ang iraman mo mati sa bali. Hindi pa'y Kwarog. Ay, kway. Imbis ko matumulong kayo para itilinakan kapya dito barangay tayo. Ang saan ba? Ay! Isure, pare. Bayam, ta ibeleng ko lang ang dayay. Ay! Ang mga numapidot pati ubeng. Itin mo lang ang kanya. Ha? Kaya't mo matabuyain, pare. Kasta ka day. Ay, sasawamot. Di nakmanipadpadakan ka ta sa anak-anak isem iti kakasta. No, alakman. Gaputa kayat ko ang makasigurado nga wan sa balay ang maimpluwensyaan ti panunot na. Nang runa, dagiti agtutubo. Ay, surya talaga, pare. Ay, kababain pa ikidinyag pa isaw ti kasto nga aramidin, may. Bayam, tumulong kami itan kindi Kwaraw sumuporta iti nasayat nga aramid para iti linak ken kapya iti barangay tayaw. Very good. Saan agapot ta high technology tay itahan? No dila conforme ditan ti buy-buyaan nyo pare. Nagalas! Pilyan nyo mo da. Mabalan mo ti love story mo ba? Sige, pare. Ala, itad munto kanyak. Tamangan no mapidot ti ubing no ibulang mo.
ta badong. Imbes kumaada kayo ti pagwadan, ngam baliktad mat. Tada kayo mat ti dadaulo iti kalukwan. Hala, sige! Dito'n tinagibusan ti Sabalipay Aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino. Ken iti direksyon, Virgie Puklay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Gani. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.